Bata. Ang tagmapasaylo ko niya. Saylo ako ko. Dahil kay saan maganda, buhat mo ito na ako. Ang tagmapasaylo ko rin. Ngano imong gibuhat? Magpadala ito sa itong liwati ng itong sakitan ko ng kwan. Siningan ko. Nawa yung gamit. Yung gamit. Hanger, basurahan o silhig. Itugan man daw ka sa bata nga naibog ka niya. Ay, wala yung kuno-kuno. Ganahan ko. Wala ko niyo. Ganahan ka. Wala ko niyo. Tinuda nga ganahan ka sa bata? Wala ko niyo na. Pero ikaw, ganahan ka sa bata? Ha? Ay siya bigay kuwara guwapa magadi pero wala ko ningon nga giganahan ko na. Pero hindi, gwapa lagi yung bata, pero ganahan ka niya. Ato siya giganahan ko pero wala ko ningon nga ilabot siya. Pero gibilaan daw nimo. Wala ko nagkwanta. Ingon ang bata.